cheers, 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 cheers. Cheers. Ta-da! Uy, nuno. Yo, what's up sa inyo ha mga kaloslos? Kaloslos ni mo nimo. ay. Sa So, mga taong ka na karon. For today's video, wala sa tayo mga bartagulan, wala sa tayo mga Kabuang. kabuang. Kay, mga unsang taon. Tada! Sa mga grapes. Grapes daw ni siya, pero lahi ni siya nga variety siguro. Basta kay akong ginabutan ko siya sa kanang tanghulo. So, na-curious Tanghulo ko. katong naikuan. Itong sugar-coated tong sa Korea ko nung high. So, na-curious ko, unsa jud na siya kung wala siya yung sugar, kung unsa na siya nga kung fruit. May mo na napalit. Plain. Ano mo napalit? Napalit na ko na siya sa palengke. Di sa Sa may may PLDT, yan sa palengke fruit David stand. Simbahan. Wala dira na dira. So, isa lang ni siya ka store. Duha lang ni Kristo ang nagbaligya. So, na ano jud ko sa iyaha kay lami kay siya Pilay palit ni ming nani. Pilay palit ni ming nani. So, kani siya isa kain-ani is 100 pesos. Oh, diba? Mahal din siya. Mahal siya. 100, barato rin siya, uy. Mas barato siguro gining Kung dili mas- ko ano. kung isa jud ka kilo Dili siguro. December ba? Siguro, basta, wala ko'y kung asay mahal sa ilaha sa katong Wala po ko katilawing nani nga variety nga kuan si grapes. Diba? Kay, sa kung katong naay isa ka variety nga green, to dili dagko, tong gagmay Ay, itong siya. gagmay. Pero aslom siya, pag kato siya nga klase. Kinik ha, no? So, kani Saka, kay dagko, magud kaayo siya. Masig, tamis po ni para itong kuan, signan ni asukal. Wala, gikan na siya sa ref, na chill pa na siya kayo bugnaw. Tilaw nga nga to. So, Yeah, may gagmay. without further ado, let's try. Try, ano kaya sige istorya. Ba ni mo. Sige na. Ate, yun. Naglawin ako. Law. Ay, Yan, cheers, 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 cheers. cheers. Tada! Uy, nuno mo koy. Iluwa. Ayan. Habay tag-ingkit. Gi. Ay, lumit ko. Ano siya? Amin, no? Ano siya? Ay, lahi po siya. Sige, sukal. Lasa. Mura siya nga ay aso. Sige lang, sagdi kami. Ignorante niya na ikaroon pa may katilo. Kapalit ni gatong purple nga kuan mga grapes. Sa diri na pita sa tuganay ito nga kuan. Okay nga ba eh. Kung nagkaulog ka ng kuala to, ka ng lumboy. Lami siya. Palit mo, namin daghan sa palengke, eh. Wa may kuan na to ha. Wala may porsyento to ha. Ni kuan lang may. Yeah. Wala niso. Ay so, seedless. Matug na ba'y tanom kay nani sa kuan no? Dire? Crispy po. Masisala kuan ni no, Crispy gina-export po ni. Buon, dagsik, ang laway, tulo. Dili, eh, ang juice na niya. Tulo eh. Tulog laway ning bayan eh. Masikahan na po na ko na. Amin bitaw. Tamis gid siya. Green siya no, pero abi ni mo gatong aslom nga kuan mo ton sa siya nga i-comment ninyo kung kabalo mo ni kung unsa ni siya nga klase. Naasay ka ng mura siya may asukal. Mo na sukal gani. Samot na og katong iyana nimo sa sugar. Kamay dito tama. Ano mo si katamis no? Na yun. Hindi ka tilap-tilap pa yan. Tamis siya. Na. Palit mo. Ano yung mga bonus? Uy, panggawas na. Kahit bagong suldo, pamalit mo. Me. Lame. Hindi na, Kano po? Magda mo kasi lahat. Ako na ano ko lang eh. Ikaw na po. Napahak na. Ibali na po na ito. Pinapamanidari. Ngang!
Tama na, uy, kay AG na ni. Naman, kuan ang good. Mga mo na tong. Hindi na, lamay hot doon, pero napami. Kuan di pero nemo ang awat tong. Kaya uli. Sa mong silingan, na daw niya. Dito promise lang. Bye-bye. Lus-lus ni mo, Jeng! Buat gini!